Hayag soon, maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon. And gusto ti kay encourage pinaagi sa scripture it because mao na ang akong purpose to encourage and to remind you always kung unsa jud ka importante ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. And ang akong share sa imuha karon nga pulong sa Ginoo makita sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19. The book of Corinthians ang gasulat ani si Apostol Paul. And ana siya sa verse 19, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo. Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kundili ang Dios. Grabe no, nice kayong kining verse it because gina-emphasize niya about sa atong kinabuhi. No, ang atong lawas di ay dili ni siya kanang coincidence, no, ang atong lawas di ay dili ni siya kanang walay pulos. Ang atong body which is mao ang templo sa Espiritu Santo. That's why ang atong life dili kita ang manag-iya niini kundili ang Ginoo. It because at the very beginning ang gahimo or ang gabuhat sa ato mao ang Ginoo. That's why kining verse gina-encourage ta niya nga ang atong life kinahanglan gamiton jud nato ni siya sa kaayuhan. Dili nato ni siya gamiton sa dili maayo. If our body ginagamit nato siya before sa dili maayo, but ang pulong sa Ginoo gina-encourage ta niya no nga kinahanglan jud nato ni gamiton sa kaayuhan. It because our body is the temple of the Holy Spirit and kinahanglan magiging ayo ang atong lawas, no, dili nato ni siya gamiton sa dili maayo or kung unsa man ang atong ibutang sa atong lawas nga dili makaglory ang Ginoo ni ana, kinahanglan nato na siya wagtangon and kinahanglan gamiton nato ang atong lawas sa kaayuhan. It because the Bible says very clear jud kayo nga ang atong kinabuhi is dili kita ang manag-iya niini kundili ang Ginoo.